Maayong adlaw no sa mga idol. Welcome sa itong programa sa Handusanan sa unod ug panit sa tabuan. Karon ding adlaw mga idol atong pagasaluan kining programa na amang nagpadatag tong sulat mga higala. Kaagi kini ni Jire. Okay. Kani si Jire mga idol nagpuyo ni sa probinsya sa Sugbo. Ang iyatang pangita dito pangumara mga idol. So atong basahon ang iyang sulat mga idol. Pinagi sa atong tulumanon sa Handusanan sa unod ug panit sa tabuan. Mga idol, kanila si Jire samtang ulitaw pa ni siya. Kanila laging sauna sa baryo pa. Matlanon pa gani sila. Sayo kay sila nangaminyo mga idol. Kay sa una kong panahon wa may kalingawan, wala pa ning cellphone. Kasagaran sa mga kadalagahan dali gyud maminyo mga idol. So atong pag-asawaan ang sugilanon ni Jire mga idol. Nagsugod kini iyang problema sa dihang ang iyang asawa ni abroad mga higala. So atong pag-asawaan ang iyang sugilanon mga idol. Dear Kuya Imong, Kuya Imong, kini akong problema. Naghahatag ko ni dako kaayong pagtulunan sa tanan. Kay kini akong sugilanon nga akong gipaambit kini sa imong programa. Kasinatian kini nga akong nagyan. Sakit kay palandungon ko imong nga sa among pagpaningkamot sa kinabuhi sa probinsya dili gyud makaya. Kuya Imong, naminyo ko edad kog 18. Ang ako pong asawa naminyo po nag-edad kog 18. Pangidaron rami Kuya Imong, pareha rami edad sa akong asawa. Kiniliging sayuta naminyo Kuya Imong, sayo mi nanganak. Perting paitas kinabuhis probinsya Kuya Imong, labi nagway kwarta. Lisod kayo ang kapanguma Kuya Imong. Wala damha, wala na dugay. Niabot na ang among anak ug tulo Kuya Imong. Ato lang isurkat ang sugilanon para dili kay mataas ang imong pagbasa Kuya Imong. Niabot ang panahon Kuya Imong nga niabot ng tulo ang among mga anak Kuya Imong. Arang-arang pa to sa una nga duha pa kay medyo makaya pa. Sa pagkakaroon Kuya Imong nga tulo na maglisod naman ni Kuya Imong. Mao nagkahukom ang akong asawa Kuya Imong nga mularga sa laing nasod. Manimpalad sa gawa sa nasod Kuya Imong, kasagaran sa mga atong mga kahigalaan na nalisod sa pagkinabuhi, mao gyud madaling dangpan ang pag-apply og domestic helper sa abroad Kuya Imong. Ako Kuya Imong, sakit man sa kong balitian, isip ba na napugos kong tugot niya nga manarbaho sa layong dapit. Tungod kay wala ako'y ikakaya nga isuporta sa akong pamilya. Sa sinugdanan Kuya Imong, mingaw kaayo Kuya Imong. Daw dili nako maantos ang kamingaw. Kay gimahal og higugma nako ang akong asawa Kuya Imong. Perting sakita sa akong dughan nga isip ba na wa ko'y nahimo sa pagpugong niya Kuya Imong. Tungod sa among kalisod sa panginabuhi. Sa sinugdanan Kuya Imong, sa iyang paglarga niabot og buwan. Maayo pang among pagkontak kay Kuya Imong. Tungod sa among kalisod wala man mi cellphone. Manghuam in town ko sa among igsuon na ay cellphone para makabidyo ko lang ko sa akong asawa Kuya Imong. Wala madugay Kuya Imong. May pila ka buwan ang nilabay. Tagsa na lang siya manawag
kanamo Kuya Imong. Usahay Kuya Imong kung ako'y motawag, dili sila ko siya makontak. Akong kaugalingon Kuya Imong natingala kung naunsa siya. Nanong naingon ana siya, nikalit lang siya kausap kanamo Kuya Imong. Diya ganihigayon Kuya Imong nga wala na gid siya. Dahil bulan Kuya Imong nga wala na gid siya. Mag-video call kanamo Kuya Imong. Ako na lang yung giluom ang tanan Kuya Imong sa akong kasakit sa akong dughan. Ako na lang yung gisalig sa kaitasan kung unsa may dangatan. Hangtod niabot yun ang higayon Kuya Imong nga wala na gid siya mo kontak namo. Wala na siya magpadalag kwarta. Sa laktod pa, nalimot na siya kanamo Kuya Imong. Ako'y mahimo kay tuwa man siya sa layong dapit. Dili ko kaadto dali-dali. Kay dili man ta kaadto anang lugara kun wa tay kwarta. Ako nagpangutana sa iyang mga higala kung naunsa na siya. Wala jud ko'y kalibutan kung unsa na iyang gidagatan Kuya Imong. Maulay akong sa usa ka higayon Kuya Imong, maulay na akong nadunggan nga duna na di siya laing gikabuangan. Duna na siya laing gikalambigit, kalaing linalang sa laing nasod Kuya Imong. Usa ra gyapon ka Pilipino. So niabot yun ang panahon Kuya Imong nga akong nibawan nga ako din asawa na ay laing gikabuangan. Sakit ka isang dughan Kuya Imong nga niabot sa punto nga naingana ang among pamilya. Nga gimahal man unta na ako siya Kuya Imong. Nakabasog na noon ko sa kagalingon kung nagtarong pa lang kong eskwela. Naningkamot pa lang ko sa una dili unta maingon na ang tanan. Pero niagi naman ang panahon Kuya Imong, wala na ko'y mahimo. Ako kayong giloom Kuya Imong, akong gipaningkamutan nga makabangon ko sa akong naiaguman karon. Ako nang giatiman ang akong mga anak Kuya Imong. Akong gipokus nila ang akong panahon ug pagpaningkamot para lang gyud sila magka-eskwela Kuya Imong. Kay kini akong mga anak Kuya Imong nagkadako na. Kani akong kinabuangan, nag-edad na 15 Kuya Imong. High school na in town Kuya Imong. Kani akong ikatduha, nagkuha na siya, nag-graduate na po sa elementarya. Ang akong kinamanghuran, grade 4 na Kuya Imong. Ako na lang gipokus ang tanan sa akong mga anak pagpaningkamot para kami makasugakod sa kalisod sa panginabuhi ug ako silang matagaan kinabuhi Kuya Imong. Nga ako silang mapaeskwela ug ako silang mapuman sa ilang pangandoy Kuya Imong. So kining akong pagsulot Kuya Imong, kabahin na kini kasakitan nga akong naagian. Sa akong pagpadayon Kuya Imong, naningkamot ko sa pagpanguma, nananong ko siya unsa ug kaluoy sa Ginoo gikaluyan ko sa kaitasan Kuya Imong. Namungay gyud in taon ang akong paningkamot ug ang akong mga anak ang kinabuangan akong napahuman sa college. Pila may dagan Kuya Imong, wala damha na akong kinabuangan nakagraduate na o nakahuman sa kursong civil engineering Kuya Imong. Wow! Pertin akong kalipay nga akong pangandoy o akong paningkamot na makahuman ang akong anak na tuman na gyud. Bisan ako ra usa, wala ang ilang mama. Gumikan sa akong pag-ampos Ginoo kay imong iyang gihatag ang tanan. Wow! Ang ako pong mga anak, bless sa kaayo ko kay nakaanak ko utan, kugihan, ug matidlabangon sa ilang ginikanan. Wow! Bisan tuod kami ko imong naglisod kay ang board exam perting mahala, pero nga akong anak ko imong naningkamot
para lang yun makatik siya sa board exam. Ang akong pagpaningkamot o pagkampos Ginoo kuya imo nga makapasa lang sa board exam ang akong anak kuya imo. Kaluoy Ginoo kuya imong pila may dagan sa panahon. Nitik nag board exam ang akong anak kuya imo. Pila kasi mana nilabay nila niabot ang resulta. Labihan kalipay namo kuya imo kay akong anak na-apil sa top 10 sa board exam sa civil engineering kuya imo. Napaniog sa among kabaryuhan kasilinganan nga akong anak na-apil sa top 10. Wala lamang kuya imo. Usa kay gayo ni anak kuya imo. Dunay nanuktok sa among pultahan. Ako pag-abli na ko kuya imo, ako nakalitan. Kay ang akong natanaw ang ako mga asawa ko imong nangayo siya pasaylo kay imong sa iyang nabuhat ka namo. Apan ako daw giugbo ko imong wala ko nahimo. Wala ko kasabot sa kong hibati kung unsay angay na kong buhaton. Ako pa ba siyang pasayloon ko imong? Sa akong kakurat ko imong wala na ginako siya natagad kuya imo. Inoon sa akong kalagot ako siyang isiradan sa pultahan kuya imo kung akong makahawa. Ang akong mga ano kuya imo ang duha nakasaksi kung unsay gibati na ko kuya imo sa akong galamhan. Ako nakahilak pero nipugong akong duha ka anak kuya imo kaya akong kinabungan wala man dili sa among panimala itong higayon. Iniingon ang akong mga anak nialawalam pa na ako kaya imong pinayanayan akong tanan kung madawat pa na ako ang ilang mama o dili na. Kung kamoy pasultiun kuya imong unsa may iyong gisulti, angay pa ba na akong pasayloon ang akong asawa kuya imong o dili na kaysa iyang nabuhat na ako nga perting sakita. Kung kamoy pasultian unsa may inyong angay buhaton ni akong sitwasyon kuya imong. Sa pagkakaroon ko imong ang akong asawa tuan nagpuyo sa iyang mama. Wala kay karon panahon na wala pa man ako siya pasaylo. Mo nagpadala kog sulat sa imong tulumanon sa handusanan ko imong kung unsay angay na kong buhaton. Palihog tambagi ko kuya imong. Kini ang imong magtatampo Jerry. What? Maing hapon, maing adlaw kanimo Jerry. Kani atong tulumanon dalangpanan sa mga kasakitan o dalangpanan sa mga kapakyasan kung unsa may imong nagian mao nay hinungdan nga nibarog ka nilig-on ka sa imong niaging kapaitan. Ang ako lang kuya Jerry, ang ako lang ikatabag nimo Jerry kung unsa may imong kuan sa imong kasing-kasing gigugma pa ba nimo imong asawa o wala na o gigugma pa nimo imong asawa tagais siyang chance basin pa di ay ang iyang pagpangayad pasaylo nimo tinudanay pero wala na kay may gugma niya imo na siyang kalimtan o pwede ra imong istoryahon siya nga wala namang kay gugma nimo sa imong gibat nako para na lang siyang mga anak parental guidance lang duha dili na mo mag-away ang inyo pag-guide na lang sa inyong mga anak. Labi na karon ang imong anak nga gibuangan nakahuma na ang imong lang atimanon ang imong duha na lang ka anak nga makahuman og eskwela. So mao na akong tambag nimo Jer sa imong pagpadala sa atong tulumanon. Ikaray mo timbang-timbang kung naa pa ba siya sa imong kasing-kasing o wala na. Huna-huna og maayo unsa gyud maayo. So, salamat kayo sa pagpadala sa atong tulumanon sa handusanan sa unon ug panit sa tabuan ug daghang salamat sa tanan. Dinhi lang takot mga idol mao to ang kaagi ni Jerry nga iyang gipadala sa atong tulumanon sa handusanan sa unon ug panit sa tabuan.